Hi guys! Nagbabalik na naman ang maganda niyong Melrose. Ay hindi nadulas. So, maurin na among sudan for today's vlog. And nasuguan na pod ko pa voice over sa akong papa nga gwapo. Ay, di charoy. So, nagpikas-pikas na akong mama diha sa guys, batikon. So, by the way guys, mo na among paborito. Usa sa paborito na mo sa kong kuya nga sudan. Inig katanaw ninyo, load ba? Kaya na may dugo-dugo. Pero inig kaluto. Sus, ayaw na lang pagtilaw kung si mama ang muluto. What? Kay basin makuyapan kas kalami. Joke! Murag ako balami. Char! So, mo na guys, kipikas-pikas na sa kung mamaging anak guys, kay para tipid guys, daghan na mong makaon. Pero nahurot ra guys, kay gihurot sa kong papa nga gwapo, kay naligo siyag dagat. Nya iya man gipang baon. Mauna siya nakahurot. Pero in fairness, lami siya guys, ano lang gid mo tilaw kung si mama mulutog batikon. Kay grabe gud kalami, buyag lang. Sa among balay guys, best cookeries na si mama. Kay ba mo, inikaulis kamutis, diretso na muliyok maglutog pagkaon. What? Sus, grabe ang galing naman yarn. Ay, muna guys, kitipid-tipid nga ni mama. Para madami nga ni aming makain nga ni. Ay, over ka naman sa nga ni dyan. Hehehe, char. So muna guys, giwa-hiwa na ko mama, wala ko yung mahuna-huna nga isulti. What? Magkuha na lang mo dyan guys, maglaway na lang mo ini ka final result? Ini ka final result anak guys. Ipagkaman na guys, gibutang na ni mama ang kawali na mo. And so na magbutang ay gibutangan na din ni mama magsisuning guys no. So mo na gipang kana ni mama kay para ako kabaw nganong gibutang na niya. Igo na ko gipa voice over wa ako kabaw nganong giunsa na niya. So yan lagi mekos hantod sa mura siyag mo gray or mo basta mo luspad guys. Matinga mo nganong luspad. Ay ikaw ko nulutoon di ba ka mangluspad. So guys gibutang na sa akong mama diha og suka. Yan lagay-lagay lang. Nya, gibutangan dayon ni mama og loya powder. Loya powder na mo na. Char. Ayan, iyan nagibutangan guys kay para mawagtang ko no ang langsi. Go. Lagay-lagay lang dyan, butter. Ayan, di ba? Lami ka tanawon guys. Tapos next step guys, gibutangan ni mama og oregano powder. Lami kina guys kay mo nagibang butangan ni mama ing anak kay para mawagta ang langsi sa mga anak guys. In next na gimekos na kay para mo lami. Nagwata si mama guys na muluspad. Mga anak gimekos niya para mo lami. Nya sa kilid na guys kay bawo mo sige og likramo diha tungod di ko ganan siyang baho pero lami kay siya guys. Pagkaluto diya guys wa ako giganahay sa sa iyang baho diya nga part guys. Ako kabaw nga Sa mga nagitakluban na ni mama. Naunsa man po ng takluban ng gawas man ng mga batik. Ang mura man ay naa. Sa mga final result. Ano result? Sa mga final result guys. Gabi kalami. Oh, texture pa lang lami na kaayo. Gimegos na po na mama guys kay gisure niya kung napabay wala nang luspad. So pagtanaw niya nang luspad naman. Aw gipadayon lang pud niya og mekos para wa ko kabaw kanong giming kosmekos para mo lami siguro. So pagkaya magmekos si mama guys, iyan din gitabunan. And after 100 years, what? Gikuha na ni mama ang tabon kay felt it masarap na. O gibutangan na po niya og oil. Yes, gibutangan og oil. Pagkahuman, gibutangan og patis. Nya, pagkahuman guys, gibutangan og magic sarap. Nya, gimekos. Ang alam di magmikos-mikos, mahiluan palang tanas magic sarap, dili mamikos. Oh no! Pero joke lang. Pagkahuman, gibutang na ni mama ang mga ahos. Yes, mga ahos. Bako kabaon sa purpose sa mga ahos. Siguro pang palami pod na siya guys. Pagkahuman na guys, siya na pod gimekos para mo lami. I think ready to eat na yarn. Ay, di pa gibutangan pa niya og oyster sauce. Yes, gibutangan ni mama og oyster sauce. Usa ka sudanan, unsa tawag na. Iya gihurot ang suda na, guys.
Usa pud na siya sa pangpalami sa batikon, guys. And pagkahuman, gimekos-mekos na sad ni mother. Gimekos-mekos. Char. Ayan, patuloy mo yan lang, mother. Diba? Yan na yan, gimekos-mekos, guys, para hapit na mong hapit na ma-ready to eat na, diba? Diba, inanta mo, lami kina ang texture niya basta maluto na. Lami kayo na, guys. Wa na, naglaway na ko, nagtanaw din, So, mo ang final result, guys. Flex day ang papaolas ka lang. Ay, napaday gibutang. Mo nang gibutang ni mama, guys. Beef steak powder. Abi na kong finishing na. Ready to eat na. Sama na po na, na gimekos-mekos na sad. Kay, sure na gid guys, mo na gid ang final. Ready to eat na gid na. Kay gigutom na ko. Ganan ako mobalik na nga oras lami kay mukaon. So mo na guys, gimekos-mekos. Mo na ng final result, guys. Yan ibunlot si tatay og duha ka buok tilawan. Mo na siya, guys. Tilawan mo na. Kalami bisan init. Wow. Lami kaya mga kasimod. Nagihaon na ni mama sa sa among ayamot na usa ng bowl nga plato. Sa plato na mo, guys, giurot og haon ni mama kay na po siya sunod nga ikog na po siya sunod na iloto. I think katong murag itlog na sardinas. Mao na yan na nagihaon, guys. Yan nag-transfer sa among plato. Pagkilawag pong tatay oy. Ala, magic. Ang gipasabot ninyo, guys, nga gibaw niya sa dagat, naligo-ligo day ang manoy. Nanimba mi diya nga time, guys, nanimba mi niya sira man usa sa balay. Sa ta mga kasimod. Wow, murag lubog-lubog man ang dagat da. Enjoyas kasimod oy. Flex pud na siya sa suka. Magmukbang na pud balik og batikon sig pasuya oy. Simod gyud ay. Mantugay ra gyud panganlang kasimod kay ang simod sigig hab-hab. Kao na po siya diya, guys. Way kabusugan inyong kasimod, guys. Gibutangan pagsukag sili. Wow, perfecto. Hoy, kibaw ko. Wala, napay uban na wala nag-subscribe sa YouTube sa papa. Pag-subscribe na, be? Pag-subscribe na. Dali aday magpaabot ko pag-subscribe na. Okay, pag kalimtig, comment diya, guys. O pag-like. And ayaw pod kalimte pag-hit og notification bell para updated kas mga video ni Kasimod. Hab-hab da ninyo mga Kasimod. Higop suka. Perfecto. Kung saan takadali, be, naminghog man akong tiil. Diba basta si Kasimod, dagi magkaon, bisan unsa reforma, bisan dagkag tao. Dali diya, be, murag nasuya naman ko. Hab-hab, oy, kay kibaman ko imong simod. Permi man na buka, basta makakitag pagkaon. Murag igabot, ani ba, happy kay ni kay nakakaon og daghan. Usa ka sako. Ay ate, over ka naman sa usa ka sako. Kung usa ka sako pa na, ganiha na nagaburot og maayo ang tiyan ni tatay. Pero joke, So mga guys, thank you for watching and don't forget to subscribe. So, see you for next our video. Bye!